Yeah, simple rang papel, way dugo, way kalag, way tingog. Apan nganong murag kini ang nagbuot sa dagan sa kalibutan. Paminaw, papel. Kamay forma pero bugat, makadato pero makalunhat. Mugmang gisuwat mga saad na nga papas, danggo na buak kay balao na kalapas. Diplomang gihaguan giusikan, masulogon kamahayan, perma sa papel di patihaya, daat ang kalipay o kasakit di malaya-laya. Papel dilitanan mapalit, papel dilitanan masukod. Kung ang ngalan ni mo limpyo, dilis kalibutan ikaw dato. Papel dilitanan mapalit, papel dilitanan masukod. Kung ang ngalan ni mo limpyo, dilis kalibutan ikaw dato. Musulod sa klase, why notebook? Intong isang iyamot, di mahadlok. Nangandoy ang lisod, aron lang makapot. Sapatos isi, kay naning kamot. Siyan way sugos, tumakaton. Uban abunda, murag agalon. Kompleto sa suporta, gamit og tanan. Usikan, gibudhian, kay gayunan nga numan. Sa labas sa bata nga siya na tao, o kitang naghikaw ug wala ka ambo. Baro giimong papel aron malimpyo, ayo ibaligya imong prinsipyo. Ang pinging konsensya, sunod hustisya, andamang kalinaw, please lang paminaw. Ayaw pa ulipon sa kwarta, mahaya ihalad ang liyo para sa himaya. Papel dilitanan mapalit, papel dilitanan masukod. Kung ang ngalan ni mo limpyo, dilis kalibutan ikaw dato. Papel dilitanan mapalit, papel dilitanan masukod. Kung ang ngalan ni mo limpyo, dilis kalibutan ikaw dato. Nagdagat sa kwarta, nahilong konsensya, ibaylong prinsipyo, shortcut asenso, diplomatiko, panway ayo. Titulado daw, way respeto. Kinsa magiga kupot nimo, ang papel ba o ikaw tawo?